Maayong buntag mga gaon, mga onde mi diri sa unsa ni diri nga kanan basta kananan. Kay panggutom una may mag-record sa Sanlum to Records. Nya na ada si Brad Forge, Brad Suyak, Brad Gambit ug Brad Andrew. Ako diri akong anak kong usawa. Uyog. Support perminti mga gaon. Samtang napaabot sa among order, adi mi diri na pili-pili sa mga sudan. Nay bula-bula, hotdog, sagunsa lang, liog. Tanawa ha. Kani mao ni Brad Suyak may klase. Rapa may klase, Brad Gambit, Brad Andrew. May klase sad. Dara kaon burak na ada yun. Brad Borjo. Smile gamay bi. Brad Gambit ay. Kaon tadaan para inig record kusgan. Mo ni teknik ko asawa akong anak. Smile gamay bi. Paraygon kay nga bata purbuyag. Mao ni siya mga gaon. So managkaon, hinahinay lakaw padung ilang bread amats. Nahinay taglakaw. Nahinay ta. Lara di akong asawa. Siya akong pabidyuhon guys para naadayon. Sa Suyak TV ay. Kidagwa ng buang. Pawa sa kuan. Uhaw. Drinks. Wala kami padung kang Brad Amats. So, diri ang muna yung tawagon si Brad Amats. Samtang nagbitbit ko sa akong anak. Among gitawag na adis babaw si Brad Amats ay. Karon na nami diri sa sud. Tara na dayon nung kinamaster Dragon Unit, shout out ng akong anak. Support kayo kay mag-rapper man siya igdako. Dayon Dragon Unit. Ang asawa support sa kayo. Mama Brad Suyak, Brad Gambit, Brad Andrew. Dayon long live anam na atom ni Brad Forge. Alright, Brad Suyak, Brad Amats, the producer na dayon Sanlum to Records. Mao ni siya Sanlum to Records na adayon. Ano pinaka-idol? Dragon Unit. Okay, so nahinay na mig kuan set up para record. So chill sa tapang kadiyot, paabot sa ta. Kaya set up pa man ni Brad Amats. Sanlum to Records. Kara, sugdan na nato mga gaon. Karay. Brad Forge. Bunal. Si Brad Forge mo ni gada sa tungkuros day mga gaon. Anak man na ato man ni adayon mixa anda na pagtimpla mga gaon timpla ba smile gamay Brad Forge anak man na mo ni mga timpla nga black magic na naadayon ba Dragon Unit na guna Sanlum to Records Brad Amats shout out day na adayon Brad Suyak TV Bunal Smile Brad Andrew na adayon hunat kayo ba grabe kayo nagbukas baw hunat kayo na adayon anak man na ato man eh mo na siya guys hunat kay guys burakan ba way hunong-hunong ba ay hunong day gamay taray anak man na saunan man na gamay gara mo na siya pero unya lang sa nato kuha na tong tingog para kuha sa tanan para inig-release ni Paksit kayo naadayon 49 anniversary day naadayon mga gaon
Puhon kita-kita ta ninyo sa 49 anniversary Alpaca Paru. Mo na siya. Mo na yung porma guys. So, pag mix ba? Brad Gambit, Brad Andrew, Brad Suya. Naada yun. Smiling kay man na mag-record. Chili na lang. Paabot na las luto. Rebel Dogs. Naada yun. Anak man na. Hanggang sa muli. Paalam mga agaon.